Makangayang mubalik din Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasaging magpabiling abandonado kining Dapita. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. May mga dapit o lugar nga dili nato ang ngayang maabtan. Ikaw, interesado ka ba? Tagsulat, Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spinner, Jewel Bense. Recording Editor, Randy Tayad. Soundman, Aminidil Nakorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Abandonado. O karon mga kasama ni ang sumpay niya itong sugilanon, Abandonado. Nagsunod ko din niyo! Dali na! Cyrus! Mercy! Kadali ko niyo naabot sa ubos! Diyon sa man yung pag-abot yung Dapita! Kinalma ka biya ka in Dapita, Ila. Biya na. Mercy! Kalitan ito nga sa kuluyo! O gano'n nagkadugo ka! O saan ito mo di mo, Mercy? Unsa! Biya na. Biya na. Mercy! Mercy, wag pa ko di mo tubaga! Ayaw na pagbiya! Kapaspas niya naglakaw. Sausa lang kapag pamilog. Ana na siya sa dapit sa ubos din may muta si Cyrus. Mura siya Oh! Lutaw? Naglutaw? Naglutaw si Mercy? Dili. Pananaw ko lang kito. Pananaw rato na ko. Gigamay na ko ni Cyrus. Nagkuptanay na sila mga kamot. May hangad sila pag-usap niya ako ni Mutangan. Ibabaw sa hagdanan. Kasubo nilang tanahon. Nga naman. Mitalikod na sila duha. Ug mipaingon na sila sa pultahan. Cyrus! Mercy, wata ko ninyo! Ayaw ko ninyong biyahe! Say! Mercy! May padayon ko sila sa paglakaw. Magdali ko. Doon na lang kayo sila sa pultahan. Samtang, mabay akong pag-abot din sa ikaduhang andana. Cyrus! Mercy! Huwata ko ninyo! Mudagan nila ko. Kawagin sila mulingi pa na ako. Kinikinduha, uy! Say! Mercy! Huwata ko ninyo pa! Nadalagi ko! Nagdali na ko! Oh, mayroon na sila tungkol sa pultahan. Pero huwag ko nila lingi. Unsa pa drama aning duha, uy? Unsa na sige naon ang binuang ni duha ay? Huwag ako ninyo, ha? Magdungan ta kung asa mo paingon. Milingi sila na ako. May lapos sila sa pultahan. Ingon may kurang katibog na ko kaluwasan. Kabuglas ako kamot. Ingon sa nawadan. Sa amoy ang akong tuhod. Dili ko na lakang ang akong mga tihil. Mi amor? Mi amor?
Usa na hitabo ka rin mo. May nagari kay dali ko siyang nasaw sa iyang pagkuyap. Kugutson ko siya upalik sa iyong lawak. Mi amor, kaluspad niya. Ingon ugsa na lisang kayo siya. Dihang gisangpit ko siya diyan seryo. Nanong ka? Napakuratan ko kasi ha? Lo siento, mahal ko. Huwag ko katutuyo ah. Kaya sa ni Mikael si Ila pengod siyang lawak. Ha? Ano bang pisa din nahitabo na ko karon? Mubati maghapon ko kasuya sa kahimtang ni Ela. Dili ko nagniangay pang bation. Hangay untang kasilakan ako si Mikael. Tungod ining nahitabo na ko karon. Pero ganang pisan ining tanan. Ipati ko man kahapon na akong pakagusto nga ito niya. Kami ang angay susakusa. Kami nagsama nami. Ugag niya kapikas kasi anisa. Hangay lang sad kabawa siya sa hingpit. Nagsama kay sila panagway si Ella. Mau ka kanihinungdan. Nagaan kayong bot ni Mikael nga to kaila. At sa bagituyo ini. Kung puot ko na naon, sayo na lang kayo para niya pagkain ini dito sa underground kung kinahindayan sa pagsuyop ang duko. Sama silang kipuhat nila ni Mercy ug Cyrus. Pero gano'n ko man yan ang buhata. Ang sabi ko iyang plano para ni Ela kung may anisa na siya. Kinahanglang mawa silang doka. Anang higayo na. Maako na niya si Mikael. Ako na ang makita ni Mikael. Ako na. Gihibo ko niyang immortal nga parihas niya. Pero ako'y kasayuran sa tanang pangitabo kung nganong naingon sila yun eh. Ikuhaan ko sa katungod ni Mikael nga magpakisusi. Pero dili na na mahinungdanon. Mahinungdanon karon. Wao nga maangkon ko sa hingpit si Mikael. Karon, maragsama naming doha. Daliyakan ng imong gibuhat. O tarunga sa pagtagod-tagod. Kinahanglan nga managsama ang ginako ni ini. Nga nang daghan makaining giandam nga mga putahe. May okasyon ba? Aduna. Adlaw natawhan ba sa senyor? Dili. Apaning gabi una. Mataw pagbalik ang mahal nga senyora. Unsay buot may pasabot no Eliseo? Matuman na ang dugay ng gipaabot sa senyor. Nga himpit ng makauban sa senyorang senyora. Pinagi kang ila. Unsa? Si Ella? Wa ko makasabot.
Dili na kinahanglang makasabot ka pa. Ang mahinungdanon mao ang himong kamatinud-anon unya sa ilang himuong pamilya. Sama nako, silbihan mo usab sila sa tibok mong kinabuhi. Unsa? Dili mahimo. Dili ko masagot. Di ang gilugwayan sa senyor ang imong kinabuhi. O gyatagan kagay-gayunan nga magpakabuhi nga way kinutuban. Misaad kang silbihan ng senyor ug mamahimong matinud-anon ngadto kaniya. Busa, wa kanay katungod sa pagbalibat. Saylo ako. Husto ka. Angay lang ang silbihan ko si Senyor Mikael sa way katapusan. Tiwasan na ang imong gimbuhaton. May kuhaon lang ko sa gawas. Kinahanglang mahumana kita sa pagpangandam niini. Sa dili pa musaw pang adlaw unya. Sige. Ako na'y bahala ini. Ha. Gusto ka. Angay lang nga silbihan ko si Mikael hangtod sa way katapusan. Pero dili ko mo silbi niya isip usa ka sulugon. Kundi isip iyang kapikas. Dili ang sama nako ang mamahimo lang usa ka katabang sa sama ni Ila. Ella? Mi amor. Unsa ba nahitabo kanimo? Mikael? Mikael, ikaw ba gyud ka na? Ako gini, mahal ko. Pero anong ni anak ko sa kulawag? Dili ba nga? Nawadaan ka sa imong panimuot gabi. Hinungdan nga, gialsa di ka. Paingon din eh. Wasto, sila si Mercy ug si Cyrus. Si Mercy ug Cyrus? Nga no? Nakita ko sila, Mikael. Nakita ko sila. Gisundan ko sila. Gikan din sa taas. Paingon na sa ubos. Pero kahit lang nga milapos sila sa pultahan. Unsa? Ella, imposible ka na. Nakita ko lagi sila. Tuhuy ko. Dini sila. Ila kong giani kagabi eh. Dini sila. Diya sila sa gawas ni ako lawak. O gila kong gikamay. O gunya, may sunod sa kunila. O gunya, sa pag-abot ko na dito sa kinausang bahin sa Agdenen, kalit lang nga, milingi sila pag-usap na ako. Gunya, may padayon sila sa paglakaw. Lapos sa pultahan. Ella, mahal ko. Imposible ka nang mahitabo. Pero nakita ko sila sa duha ko ka mga mata, Mikael. Imposible ka na. Una tungod kay, wala din sila si Mercy o Cyrus. Ikaduha, dili makahimo silang duha sa paglapos sa pultahan. Sa kaligon sa mga pultahan, Ella, sakyanan lang ang makahimo sa pagguba ni ini kung banggaan kini. Pero, Naglakaw ka na sab nga nagdam ko. gihapuhap ni mo ako niyaw. Tienes una piel muy suave.
lumoy kayo ang imong panit. Hamis. Me gustaría tocarlo para siempre. Gusto ko mahikap, nene. Sa way katapusan. Mikael. Mahuman ang akong mga pag-antos. Esta noche, karong gabi, mata ka nagkatumanan ang tanan kong pangandoy. Magkauban na gud kita, mahal ko. Ug wa na'y sibisan kinsa pa nga makapugong nato ning higayon. Bisan pa ang kahigayonan. Mikael. Patyon ko ang tanang mamahimong sagabal sa atong panag-iusa, mahal ko. Patyon ko silang tanan. Mga kasama, dapiton ka muna mo sa pagpaminaw sa aban pa masumpay ni atong sugilanon. Abandonado. Tagsuat Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caracapujanes. Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad. Soundman Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama.